No? Straight to the point, why liko-liko kasamangki, ha? Di ta mag-atik-atik, oy, ngano mag-atik-atik man ta nga yata ni sultis kahanginan may mga bugo na mga tao, mga bright ning ato mga listeners. Mga bright ning katawhan, ha? Katawhang Pilipinon. So karon, nahibaw sila nga kining atong analysis kahanginan, kapila man ta maka-analyze megalas o pila man mahigala to mga forecast nga maoy mga nanghitabo kay. More or less, no? More or less. Now, kini mga kagalaan nga naman, tungod kay ato nang natanaw mga sugid tigpaminaw og atong pag-analisar sa klaro-klaro gyud, no, nga wala bay atik-atik. So karon, nagka-bikil mahigala kay tungod lagi kisay minority, kisay majority, kisay legitimate, kisay illegitimate nga grupo sa Gatchalian Black o Cayetano Black. Kita ni hatag gyud klaro nga baruganan nga parehas la dunay legal basis, but mas bugat ang basis ni Alan Peter Cayetano. Sa ako nag-iingon, at that time, Constitution ang iyang baruganan, Constitution ang iyang gisaligan, Article 6, Section 16, Paragraph 1, Rule 2, Rule 2, Section 2, sa Senate Rules mga sukid tigpaminaw, nga naagyod na patiks Constitution, samtang akang Gatchalian ang Abilino case mga higala. Pero, daan ako niingon ha nga, mas bugat ang legal basis ni Cayetano. Klaro-klaro yun na nga analysis. Kaya lisod man kay atong i-mislead ang mga tao, no? Lahi man ta sa kahanginan nga nagsulti mga higala kay daghang na minaw nato. Puryabuyag kitay overall number 1 radio station sa Sugbo. Sana pasabot na nga nakauyon ang mga tao sa atong programa Puryabuyag. So atong giampingan ang atong kredibilidad. Karon maingon ko, nakuha na nilang 13. So ang legitimate karon si Win Gatchaliana. Mo na kanay legitimate. Pero nakita nato ang batasan ini mga tawhan na usa ka higayon ana nga bisag dili mahigala kini ang klaro ang ilang business basta gusto lang kuhaon yun, ha? Nakita ng batasan. Kaya kadto mahigalang June 3 nga session, naningkamot gyud sila nga mabira ang duha si Cheese og si Joel Villanueva. Ang problema na mura man na kuan man kini ni ang wa man mabulto, natanto man. Istorya pa sa mga karaan ay kanang nabulto ba? Nabulto pa to. Package pa to si Cheese o si Jewel. Wag yung problema to. Kuha gyud ang 13. Wa man makuha. Si Cheese naman, tanto man, gitantuhan. Mato pa, tanto ka ng dili ba bulto. Data-data. Ha? Bila sila mahigala, data man mahigala, si Cheese pa may una. Di dusi ra sila gyud bisa kung saon ipugos gyud nga mao na ni. Ngano man to? Inikaugma adto mahigala Senate Blue Ribbon Committee hearing nga legitimate hearing ni Alan Peter Cayetano under mahigala ni Pia Cayetano og subcommittee chairman si Marcolita. Straight to the point. Aron manlawgaw nga nakuha na nila mo ni muna gigamitan mahigalag Abilino case. Ako nuhay nakakuha na sila mahigalag doon na po sila illegal basis, gamay. Although sa ako nang ingon, mas bukat ang kay Cayetano, so nalawgaw kunuhay ang Blue Ribbon Committee hearing pagkaugma. Kay mo angko naman sila nga sila na mooy legitimate. Sila na may nagkontrol sa Senado. Moto nga ang mga Marines, nga mga bisita may gala, daw di na makasod kung nakagubot dito. Kabantay mo nga, iskutan pa ganing Pia Cayetano. Nahinana na nahitabo. So, ang ato mga higala, investigation to sa flood control pagkaugma. Nahimo naman sa ilang kaugalingon kasi sila naman ni angkon nga muna na. Kita watay dili to himoong libog ang publiko ba? Karon no, 30 na sila kabok. Oh, na sa kang Win Gatchaliana. Mo na klaro. So ilang Alan Peter Cayetano ato sila mahigalang advisean, balik na mo dito sa Senado, sports lang. Nakuha naman nila ang 13. Pero karon nakuha naman nila ang 13. Ang pangutana unsa may direksyon ron sa flood control investigation. Straight to the point. Unsa may direksyon karon under the leadership ron ni Win Gatchalian. Okay, wa na ilalis. Kaya katugod mahigala mo man tog. Og naduha pay nakuha, way lalis. Unya usa ra may nakuha, ipugos gyud ang Abilino case. Which is ako nang ingon bida. Lahi ta din magsultis kahanginan ha mo na nga atong analysis may gala lahi. Maingon na uban lahi mga analysis Attorney Rufil, sige lang. Barugan ako akong kaugalingong analysis, barugan ako akong kaugalingong kwan. Makastan man ko.
sa ako mahigalang makadipinsa man ko sa akong arguments. Og sa ako na gayon kadaghan higayon diri sa Sugbo mahigala panahon pang Arroyo. Happy tanan nagkuros na daig-daig sang Arroyo ako kung daig ni Arroyo. Ha? Ito pa mong stasyon speakers mabitang giinan ko murag ikaw Attorney Rufil ikaw rin usa habilin pero doon iyon ako duha day mo day usa imong amigo to usa pareha mog barugana. Di man ko mo na okay raman ta. So karon kini klaro ning analysis. Okay naa na ni Win Gatchalian ang leadership. Ang atong sunod ka pangutana naa naman nila ang liderato sa Senado. Ila na ang legitimate mahigala nga Blue Ribbon Committee. Ang sunod pangutana, kumusta man unsa may direksyon sa investigation sa Blue Ribbon Committee may labot sa flood control investigation? Straight to the point. Unsa may direksyon? Mo ni pangutana because sa diha mga higala conduct sila og Blue Ribbon investigation si matibag man maoy ilang resource person. Kinsa may ilang imbestigahan flood control maka maimbestigahan. So ang ilang giimbitar ang NBI nga si Matibag, Melvin Matibag, aron mahigala ang tuyo lang Matibag at tagsa-tagsaon ang mga Marines sa pagdaot sa ilang credibility. Mao ba na direksyon di ay sa flood control investigation? Why problema kung inyo nang daoton credibility? Pero doon na po untay lain nga kada bang resource person unday ken nga at least nga ang direksyon ba nga ang flood control gyud mo imbestigahon. Karon naa na nila ang legitimate nga liderato sa Senate. Unsa may natabo wa pa may announcement lagi. Si Erwin Tulfo, ang vice chairman sa Lacson o si Kiko Pangilinan, wa pa may announcement kung kanus ang sunod nga Blue Ribbon hearing indikin, wala pa. Wala pa announcement kung kinsay imbitaron. Kumusta man sila si Amina Pangandaman? Sila si Taygib Ulaybar? Sila si Jojo Cadiz? Sila si Adrian Bersamin? Kumusta man sila? Niining Blue Ribbon Committee, legitimate na, chaired by Erwin Tulfo. Kumusta man ka sila? Straight to the point. O manundog si Erwin Tulfo ni Lacson nga wa na mahigala padung ang ebidensya sa Malacanang wa na ni Likoy. Unsa man na? Kay nga to magod mga kaigalaan, seryoso ning ato ang mga naminaw nako karon nga mga listeners nato sa DYH PRMN Sibog IFM. Sa mga followers nato sa YouTube o sa followers nato sa Facebook. Klaro-klaro lang ni. Okay, imbestigahan ninyo si Sara Duterte. Imbestigahan. Pero di po maayong kalimtan na to ang flood control. Dili ba mahimo nga mahimong simultaneously mahimo ni nga trabaho? Kay mas dako man ang anomalya sa flood control. Trillions may nausik. Mao ni ang pinakadako nga kinawatay sa nasod mga higala. Ha? So unsa man ni ron? Unsa may direksyon nga nawa pa man mo isog statements Tulfo nga kanus ang sunod nga hearing sa Blue Ribbon Committee? Kinsa ang imbitaron? Aron nga maklaro na to nga dunay klarong direksyon ang Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Kay dili mahimo mahigalang kalimtan lang tani ang mga naminaw na toron mahigala labi na mga Sugbuanon nga kita mo'y naigo sa Bagyong Tino. Kadtong mga lugar nga grabeng nabahaan. Dunay flood control projects mahigalang gibubo dito. Unya, walay nahimo. Kining mga lugar. Kani prangka-prangka pag-istorya ba? Wa nay lalis, okay. Akong inon ang tanan, wa nay angay lalisan. Of course, ang kang Win Gatchalian na karon. Maoy legitimate nga grupo nga magdumala sa Senado ron. Ang Blue Ribbon Committee under Erwin Tulfo mo na kana ang legitimate Blue Ribbon Committee. But next question, unsa may sunod nga mahitabo? Murag namingaw man. Tanaw, og ikaw taga Sugbo mahigala di siguro sad. Prangka-prangka ba pag-istorya? Kita taga Sugbo mahigala kamo dunay mga palinti di Sugbo og kadto mga lugar nga naigo sa Bagyong Tino nga daghay na nga matay. Di po siguro maayo nga ato lang kalimtan tong maong mga panghitabo. Kanyo, ako ipakita pagbalik niya para ma-reminded mo niyadtong Bagyong Tino. Pila kabuk patay. Kinyo, dito skut-kut. Liluan mo na yun, lahi mag-opinion sa Torero Phil Banyok because malahi man ta, lahi man ko sa uban. Ako ni adto man ko ining nay namatay. Nang hatag medyo hinabang, nitaak man ta sa field. Kita man ta sa aktual nga hitabo mo ng lahi ang akong gibati sa uban. O dunay mga listeners nato mahigala nga pareha may gibati kay nakakita sa aktual pod. Di natural, nagkapariha ta og opinion.
Kano, unsa man ni naglaray ang patay didto man ko ani. Katuntos talamban, naglaray ang patay. Didto man ta. In fact, mahigala nag-relief campaign man ta. Panahon mahigala sa katalagman sa Linog ug panahon mahigala sa Bagyo. Mo na nga lahi tag opinion. Unique ang atong opinion because frontliner ta, kita ta sa aktual nga panghitabo ni adto ta sa lugar. Kita ta sa gibati sa mga pamilya dunay natulala pa mga higalang uban. Unya walay hustisya alang nila. Straight to the point. Pasagdan tala na. Na ako mointa, okay imbestigaran ninyo si Sara Duterte. Naa naman na. In fact, gahapon nagpahigayon naman sa pre-trial. Tiwason pa karong adlawng Lunes. Unya unsa man kalimtan na lang ning flood control. Ang mga kaso mahigala nga bisag unsa mga kagalaan nga mga pamaagi basta batok ni Sara mo himuon, okay lang. Pero ang ebidensya mo padong sa Malacañang murag mohunong, medyo kinini ang mga tao dili bay bugo. Ang mga taong Subuanon, ang katawhang Pilipinhon kutob sa namati na to karon kasabot sila. Nga ang dakong kinawatay sa history sa Pilipinas kining flood control, mga higala nga iskandal. O daghay na nangamatay gumikan ining maong katalagman. Nya walay mahitabo ani. Ngano man lagi kuan. Wa may announcement pa mo na kung gingon day. Okay, kamo na legitimate. Klaro na ang authority ni Win Gatchalian under the Constitution ila na. Wa na ilalis tong Avellino case. Di na to ang ngayong lalison. Mahimo na tong mutan academic with respect mahigala sa bag-orong liderato. Although, mahimong questionon gyapon to sa Supreme Court because pag matuod mahigala nga kadtong mga actions within niadtong panahon mga higala nga kwan. Okay niyo? Mo niadtong picture dito ta sa kwan. Dito ta sa kut-kut liluan mga sukitig paminaw. Dito ta atong nangaanod naman ta. Wala na preserve pa mga pictures oh. Nagtunol mi mahigala sa kwarta hinabang kini mo man hitabo katong usa na lagi na ka-survive sa pamilya day at tanan nga kauban tanan nga membros pamilya iyang bana iyang mga anak patay tanan. Siya nang usa nabilin. Naghatag ko sa hinabang kasamang inday tulala gud ang kwan. Murag wa na luha nga matagak sa ang mata. Nagtulala bitaw kayo. Di makasulti. So ako na, kuwanta ba? Kay kita man tagod sa aktual. Di man ta para sa uban nga magyaw-yaw lang higalawa gyud gani magkatabang dito. Pero ya kuan lang ba? Wa kataak dito. Mo na maglahi tag opinion. Kay nakakita ta sa aktual nga panghitabo dito sa field. Ni adto ta. Kita ka mahigala sa makaluluoy kahimtang. Sa ato mga igsuon nga gilaray ng lungon ng naa. Ako si Buyki sa Aida. Ngadto mi mga team na to sa DYHP Arimen Cebu. Kaya di lang ta kutob sa pagbalita lang. Nitaak ta dito sa field mahigala pa maka-feel taon sa ang aktual nga nahitabo dito. Ang mga tao, success sila anak. Muna ako, di aman ta mahigalay atong Facebook na ta itong YouTube. Naiuban mahigala, okay, positive sila, parihamig opinion, napuuban mo bash mga kaigalan, di na lang ko tagdon, kaya ako'y panahon nga mo tubag ninyo. Pero okay lang, nalipay lang yan po kung doon ay mga trolls nga na, kay napasabot nga na punan po dinoon ng akong followers. Ato lang yung agi kato katawa mga kaigalaan. Doon na mahigalay mga kitaka lang kato ni Rufil. Okay lang, way problema kay demokrasya man ta. Pasagdan ta lang, respetaran ta lang. Pero daghan sa ingon sakto na imo to ni Rufil. Napo iban mahigala nga mga gipa-duty nga mga trolls mga sukitig paminaw. Okay ra, malipay na sa ta kay sabot ni follow mo. Lima ka din itong programa kanindot nitong programa dai kay ang atong mga followers, atong mga listeners nga mga loyalista nato nakauyon sa atong komentaryo ni follow na minaw kada adlaw. Pero hasta dahil wa makauyon sa kong komentaryo, ni apil o paminaw. May na lang napunuan po dinoon ng akong mga followers. Kaya naagod mo, kanang mga trolls, apil mo. Butang man nag-followers dahil. Mapunan. Lagi talaga to katawa mahigala. Muna kung sunod niya pangutana. Karon nga naa na, wala na ilalis. Si Win Gatchalian na mo'y president.
Si Erwin Tulfo na maoy pinaka-powerful committee, naghandle sa pinaka-powerful nga committee diya sa Senate, nga mao kanang Senate Blue Ribbon. Siya na, wala nilalis ana. Di na pala sa una nga, malibog mo, kinsay committee ba, ang kang Pia Cayetano ba, or kang Erwin Tulfo ba, pero ako mong gisultian, mas bugat ang legal basis ni Cayetano, ni Pia Cayetano, ni Marcolita nga sila may naghandle sa Blue Ribbon Committee at that time. Karon wa na. Ilan na tanan. Kini klaro-klaro ni atong istoryas kahanginan ha. Kini man kayo mga higala lisod ba kayo nga atong tabon-tabunan na balaod kini atong analysis klaro gini. Kay doon na mga tao nga labi namang estudyante mo padong take bar exam. Ang man og atong lawgawon sa kahanginan man ang lahi ning atong komentaryo. Dili ta mo mislead sa mga tao. Madaot sila nang kay simple arithmetic anang kalakiha. Ang simple arithmetic ilang lisod-lisodon gyud ron nga magtuman na gyud na lang gusto. Karon na, balik ta, simple arithmetic. Back up by the Constitution. Ila na. Pero mo na itong pangutana lagi. Unsa may sunod nga direksyon. Kay kalisod basad mga higala nga og kawat ginagmay, madakpan. Kawat dinagko, way dakop. Ha? Maka, bati mo mahigalag headline sa tunig balita usan Pulaw Road, Jean Gallardo ng Idol Tweety, nangawat pandisal sikop. Pero nangawat mali-malitang kwarta, ha? Nangawat minilyon, gawas nun. Asa man ang katarungan anang kalakiha, kung nangawat o pandisal sikop, o niya nangawat o mali-malitang kwarta minilyon, gawas nun, asang hustisya. Justicia.